If namoy Biblia, palihog ko og abri sa Mateo 26, versikulo 57, taman 68. Og ang title ani na mensahe is When Truth is Rejected for a Lie, or kung sa ato ang pagsabot, sa panahon sa gisalikway ang kamatuoran para sa bakak. Nagsugod kita sa 57. Gidala si Jesus sa mga nagdakop kaniya, didto kang Caifas, ang pangulong pari, ug didto nagtigom ang mga magtutudlo sa kasuguan ug ang pangulo sa mga Hudiyo. Misunod usab si Pedro, apan layo ra siya kang Jesus. Misulod siya sa tugkaran sa balay sa pangulong pari ug milingkod didto uban sa mga gwardya aron makita niya kung unsa ang mahitabo kang Jesus. Ang kadaguan sa mga pari ug ang tanan nga miyembro sa hukmanan sa mga Hudiyo nangita og mga bakak nga ebidensya. Batok kang Jesus aron ipapatay nila siya. Apan, bisan daghan ang miduol og misulti og bakak, batok kang Jesus. Wala sila'y nakita nga hinungdan aron ipapatay siya. Sa kaulahian, may duha ka tawo nga miduol ug miingon sila, nadungog namo kining tawhana nga miingon, mahimo kong gubon kining templo sa Dios ug sulod sa 3 ka tawo kaadlaw patindugon ko usab. Busa, mitindog ang pangulong pari ug nangutana kang Hesus, wala ka ba'y itubag niining mga sumbong batok kanimo? Apan wala gayud mutubag si Jesus. Miingon pag-usab ang pangulong pari, sultihi kami atubangan sa Dios. Unsa, ikaw ba ang Kristo nga anak sa Dios? Miingon si Jesus kaniya, gisulti mo na ug sultihan ko kamo. Sukad karon makita ninyo ang mga anak sa tao nga maglingkod sa tuo sa makagahom nga Dios, ug makita usab ninyo ako diha sa mga panganod sa kalangitan sa ako unyang pagbalik dinhi sa kalibutan. Sa pagkadungog niadto sa pangulong pari, gigisi niya ang iyang bisti sa kasuko ug miingon, nagsulti siya batok sa Dios. Dili na kinahanglan ang mga testigo, nadunggan ninyo ang iyang gipamulong batok sa Dios. Unsay inyong hukom? Mitubag sila, angay siyang patyon. Unya, giluwaan nila siya sa naong ug gisumbag. May mga nanagpa usab kaniya nga miingon, kung ikaw ang Kristo, tag-ana kung kinsa ang nagdapat kanimo. Dili nato siguro ni ma-imagine na eksena kung ang atong paghuna-huna og pagsabot naata sa layo ug naata karon sa 2021 ug ang atong pagtan-aw sa ilaha way back pila pa ka 2,000 years ago, makaingon ta sa ila, grabe ba sila kadautan? And I pray no na dili na mao ang ato ang bation, taga makadungog ta na naay nakasala na tao. Dili na mao atong huna-hunaon kung makabasa ta sa mga ingani na mga grabe na
sala na nabuhat sa tao. So dili ta, ang akong kuan karon is dili para inyong atong mahuna-huna na nitan-aw ta sa una og makaingon ta giunsa man nila oy nganong ingana man sila, kung dili muadto to diha, dadon ta mo dito mismo ug mabati nato na apil ta ani. Apil ta ani sa nahitabo aning gabi una. Ug involved kita. Kaya nga atong mga sala apil na apil pod ani sa nahitabo aning kahibuna. So unsaon man nato pagsabot na naa dinha ang Dios mismo, ang walay sala na tao, si Hesukristo, ug siya karon ang gibastos, siya karon ang ginatagaan og sumbong na bakak, ug gisagpa, ug giinsulto, ug giingani siya og pagtrato. Unsaon nato pagsabot? Unsay nahitabo aning kahibuna? Akong idalata mo una, no? Sugod sa kanina problema na dili lang ni sa una na nahitabo, kung dili gakahitabo ni siya sa tanan. Naani siya mismo na problema sa atong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing ug atong kinabuhi na makasasala pod mismo. So this is a universal problem. This is a problem for everybody. We are also part of the problem. In Romans 1:18, gipasabot sa atoa sa pulong sa Dios na ang iyahang kasuko, ang iyahang grabe na kasuko is gakapakita na gikan sa langit tungod sa tanan na ungodliness. Ang ungodliness, ang pasabot ana is kanang disobedience. Gina-deny nato ang Diyos. So every time mo supakta sa Diyos, every time na sukwahin nato ang iyahang pulong, we disobey God, we rebel against God, you see that dili lang na siya na murag ang Ginoo maingon, okay ra na, naagyud na gakat ang kamatuoran pod na ang atong Ginoo is holy, is just, and there is a wrath coming. Ang grabe na pungot na kasuko na moabotay sa kalibutan tungod sa tanan ungodliness. So imo makita aning gabi na kanina passage ug sa atong makita no, mo ninyong bantayan. Every time ang kamatuoran masalikway tungod sa bakak, mugawas ang ungodliness. Ang ikaduha na inyong bantayan na apil anak mugawas is kaning tawag unrighteousness. No, na ang tawag ana is ang pagsabot nato ana is tungod kay ginasalikway nato ang Dios, ang kamatuoran sa Dios. Ang resulta ana is unrighteousness. And ang ato karong paghuna-huna dili na karon mohaom sa paghuna-huna sa Dios. Musalikway na ta sa huna-huna sa Dios. Ang ato ang ginasulti na mga pulong musukwahi na pod sa pulong sa Dios. O ang atong binuhatan pod mismo. O ang atong karakter, ang ato ang kinaiya mausab, mulahi pod, murebelde pod sa Dios. So dili lang dayon na nakatuo ko og sayop, nakatuo ko og bakak, gisukwahi na ako ang kamatuoran sa Dios, mo resulta na siya og tungod sa rebelde, girebelde na to, mo resulta siya og mas grabe pa og kadaghan na sala. So mo na yung mga bantayan karon pod aning atong passage na wala lang day ni sila nag-deny, gisukwahi nila or gisalikway nila ang kamatuoran na si Hesukristo, di resulta po ni o grabe na binuhatang sala sa isip, salita o gawa. O unsay nahitabo dayon ani is
naay the picture dayon na murag gipugngan nila, gi-compress, gi-suppress nila ang kamatuoran. Unsa may picture nakoy nindot kay na nadunggan ani kang R.C. Sproul pag-explain niya ani, mura na sa og spring. O dili lang sa gamay na spring na pwede nimo hikapon sa duha ka imong daliri, kung dili dako ni siya na spring, di ba ang spring po dayon is naagid say mubalik yun na siya. Every time dili na nimo sa pisliton, mubalik siya or imong pugaon, mubalik siya sa iyahang natural na shape. So mo ni siya na picture na atong gi-prevent, atong gi-hinder, atong gipugngan ang kamatuoran sa Dios na kabaluta para mabuhat nato ni. So dili ni siya kanang ay wala ko kabalo no og makita na ninyo giklaro gina sa Dios. Kung dili intentional na pagrebelde, intentional na pagpugong, intentional na pagpasalikway sa kamatuoran, busa ang tawag yun is ungodliness o unrighteousness ni present ni sa ato ang kinabuhi mismo. Og nakita nato no na ang picture ana is murag ginapugnan gyud nato ni. Dili lang one time, kung dili kanunay. Kay the moment atong mabuyan mo balik siya, ato na po dang utruhon og pugong. Pero unsa man na sa ang atong ginapugnan, makita nimo nagiklaro sa Romans versikulo 25. Ang kamatuoran sa Dios. Unsa atong gipuli para sa usa ka bakak. So para mabuhat nato ni, moto ang picture, kanunay habang buhay nato ni buhaton na atong pugnan ang kamatuoran sa Dios. Nganong ingana man ang picture? Kay gi-explicar man niya din hinayon sa atong Dios. Ang kamatuoran sa Dios, kung dili na nimo pugnan, o kailangan nimo pugnan, kay ngano man, giklaro naman niya. Gipa-obvious naman niya. Dili naman kakailangan makahuman kag elementary school. Dili naman ni about nakay-eskwelahan. Maski ang walay edukado sa ato na tao. Maski dili kabalo mo basa. Maski dili kabalo mo sulat. Kay wala siya natudluan. Gipaklaro sa Dios na masabtan ni maski sa usa ka gamay pa kaayo na bata. So walay makatindog at ubahangan sa Diyos, makaingon siya, Lord, wala ko nakasabot sa imong kamatuoran, tungod kay wala na ko nasabtan, di na ko masabtan, lisod kay Lord, lalum. Walay makaingon, ana, sa Diyos. Kaya ang mga tao na musulti, ana, di na ko masabtan, lisoda ni tuhuan, oy, Lord, di man ako ni madawa, or naana siya lain pasabot. Ma-picture na to nimo ang naa siya ginapugnan na kamatuoran para dili niya matuan. So the picture there is, ingon pa sa Romans 1:19, kung unsa may dapat nimo mabalhan na sapat na about sa pagginoo para makatuo ka sa iyaha, para makakita ka na nindot siya, maayo siya, na masaligan siya, gipaklaro na niya. Walay tao karon makaingon, ay, dili man gud to klaro imo ang pulong, Lord. Because ingon ang Ginoo, siya mismo gipakita na niya. Another thing na imong mabaw-an ani na picture na ginaana na to ang kamatuoran sa Dios is naa din sa bersikulo 20. Ingon din siya no na tungod kay ang tanan na ang gihimo sa tanan gi-creation sa Panginoon, langit, lupa, ang sun, ang moon, ang stars, ang bukid, taga-adto nimo Claveria, taga-adto nimo beach, taga-ligo nimo og tubig, taga-ginhawa nimo sa hangin, taga-abri nimo sa imong mata, taga-beat sa imong heart, sa imong sa imong dugo. Everything that God has made, unsa ingon sa Ginoo, sa iyang pulong, makita na nimo. Makita na nimo ang kamatuoran sa tanan niyang gihimo. So, again,
the picture there na wala lang na gihimo ang sa Ginoo na dali ra masabtan maski bata makasabot. Gipaklaro pod niya, gipa-make sure pod niya na maski wala pa ka na tao or pagkatao nimo, kabalo na ka. Makita na nimo. And therefore, ang usa ka tao para iyahang masuppress lugar, iyahang ma-deny ang kamatuoran sa Dios para sa usa ka bakak is naa sa 21. Kabalo na sila. Pero dili sila gusto. Kontra gusto na ni. Girelate karon sa Dios na dili ni tungod ignorante ka. Dili ni tungod wala ka kabalo. Dili po di tungod kay wala ka kasabot. Kabalo ka, kasabot ka, nakakita ka, nakadungog na ka sa kamatuoran sa Dios, pero ang kasing-kasing na makasasala muingon, dili ko. Dili de ko. Di ko gusto. Di ko gusto ana. Ug mo balibad siya, mo sukwahi siya, moingon siya, lain lang, dili ko ani. And they will not worship Him as God. They will instead, unsay buhaton na to, magsimba sila sa lain na Diyos. Hinimo sa tao, hinimo sa imong pilosopo, sa imong paghunahuna na idea, mo ang iyahang buhaton. They will begin to mag-imagine, they will rather magtuo sila kaning mga bakak, mag-research sa internet, magminaw kaning mga tao na nag-ingon daw mga, nindot kayo na mga magbasa og mga libro na sukwahi na sa kamatuoran sa Dios. O mingon ka, mas nindot niya kaysa Biblia. Mas relate ko ani Ngano man? Kay even daw nakabalo ka, di man kaganahan. Ug dili nimo simbahon ang Dios as Dios. And may tabo dayon is mangita kaglain. So mo ni ang atong pagsabot karon sa nahitabo pod aning gahibihiuna ug sa mahitabo pod sa atong kinabuhi na dili ta makaingon, grabe na sila no, ingana ilang mabuhat, apil pod ta mismo mo ni ang mahitabo nato kung dili kita musimba sa kamatuoran sa Dios, kung dili kita musabmitar sa kamatuoran sa Dios, maghimo-himo ta ug ato ang kagulingong kamatuoran. Atong isalikway ang kamatuoran para sa atong ganahan na tuhuan na bakak. Muna ang may tabo. So, gilink dahil nato nino sa 25 finally, na dili ang tawag ani na sala is kung imuha karong isalikway ang kamatuoran sa Dios para sa bakak, ang ugat ana is unsa? Mo-worship ka man. Ang worship always has something to do kung unsa imong gihigugma. Gibutangan og bugat na kantidad. Mo kani ang tawag na sala, idolatry. That's why manotice mo no, even ang 10 Commandments nagsugod sa you shall not have other gods before me. Ang ikaduha dayon is do not make anything, no idols, don't make anything, don't worship something in heaven and in earth. So there's this huge na kuanra sa Ginoo na pagbantay kamo ani na sala. Kay grabe ni siya ka lalom muugat sa imuha. Na even if naata karon sa simbahan, even sa kani sa ilaha, natawag nila yung kalang kagulingon, ang mga anak ni Abraham, ang nasod sa Diyos na pinili. Ang ilang buhaton aning atong basahon ng gaybiuna is gumikan sa ilahang pagsimba sa lahi na Diyos. Naging idolater sila. Love na nila ang money, love na nila ilang posisyon, mas love pa nila ang idea nila sa lahi na Mesayas. Dili ang ilahang nakita o nadunggan na tinuuray na Mesayas na si Jesucristo.
So, kung ang bakak, masalikway para sa usa ka bakak, tan-aw na to ang nahitabo aning gabi una. Katong pagdakop nila kang Jesus. So if naka-remember last week, gidakop na nila si Jesus tungod sa pagtraidor ni Judas. Kaning sila na nagplano na dugay, na gusto nila patyon si Jesus, nakakita og oportunidad. Sikreto kani. Kabalo na punta, naggabi na nahitabo sa pagdakop nila. Kabalo punta, wala nila ni gipabalo sa publiko. Gisekreto nila niya og dakop si Jesus para mabuhat ni nila. O karon gidala nila karon si Jesus sa balay ni Cayapas, ang pangulong pari. Ug mabantayan din nimo, nagtipok na daan din ha ang mga other leaders nila, ang mga scribes o ang mga elders, nagtipok na daan, naghulat na. Gihulatan na nila. So makita nimo no, na kinsa man ni sila, kaning nagtipok, kaning the high priest o kaning scribes o elders, kinsa man na sila. Ang tawag sa ilaan ni ng mga panahon is sila ang tawag na Sanhedrin. Ang Sanhedrin, ang word mismo ana nimo is mura daw na siya og kanang pasabot is sitting together. Mura ni sila og council. Kung makakita kag Senate hearing, kung makakita ka sa atohang mga masalida na mga court cases na Supreme Court, mga ingana na idea, is they are sitting together ug ang ilahang buhaton dayon is, ang ilahang trabaho dayon is sila ang tribunal. Unsay pasabot sa tribunal? Gitagaan sila or naa sa ilaha ang otoridad para maghukom. Sila ang mga judge, kumbaga. Judges ni sila. So, ang ilahang sistema sa una, ug mabantayan na to no, na maski kita sa Pilipinas, daghan kayo sa atong justice system, gikuha na to sa ilang system. Nagtuon ta sa ilang sistema. Kay nindot kani supposedly ilang sistema na gihatag sa Dios kung ilang sundon. Pero nakita na to no, na they are judges, they are sitting together, they have the authority to judge. Og duha ni ka class daw of Sanhedrin. Naay usa ka tawag na Lesser Sanhedrin. Ang Lesser Sanhedrin mura ni ang atong mga, kung sa Pilipinas pa, local court. Dinhi sa Cagayan de Oro natay korte. Naay korte sa Cebu, naay korte sa Manila. Pero kaning Great Sanhedrin usara ni. Ang atong pagsabot din ani is Supreme Court. Ug kung naadra ang kinakataasan na pari, ang pangulong pari, mo na ang Supreme Court. So, ang nag-assemble karon sa pag-hukom kang Jesus, pag-hold og trial para kang Jesus, is dili na nilang ang local court, kung dili ang kinakataas na nila, Supreme Court na diretso. Unya, unsa man na dapat ilang buhaton? Naay command ang Panginoon na dapat nila subayon para naa sila sa paghukom sa kamatuoran o kamatarong. Deuteronomy 16, versikulo 18 taman 20. Ang gisugo diri pinagi kang Moises is ingon ang Ginoo sa ilaha, dapat mag-appoint kamo og mga judges o officers. O later on, makita na to, no? Muna to sila, nahimong elders, scribes. Pero gikan ni ani na sulugoon. Unsay sunod? Ingon din inyo nang buhaton, mag-assign mo sa town. And then, unsay lang buhaton? They shall judge. Pero unsaon pag-judge? Dapat sa insakto o righteous na pamaagi. Meaning, dili sila pwede mo bigay og hukom na moingon sila sa inosente, guilty ka. Right? Kaduha na dapat nilang buhaton is dili nila salikway or i-distort ang justice.
Ikatulo na kita nimo is dili sila pwede partial, bias. In fact, ang ilahang command is ang imuhang dapat kung ikaw ang hukom, imong gi-appoint na judge is kanang righteous siya, dili siya bias. Kung naaman siya hukman, ang iyahang kuan gyud ana is naa padulong sa maluoy or sa mercy kaysa mo-convict. And so dili siya dapat partial. Og muna ikatulo no, dayon makita din nato here unsa dapat ang ilahang i-guarantee unta every time na trial, even sa trial ni Jesus. Number 1, ingon sila dapat every trial is fair. Dapat every trial is transparent. Ang trial ni Jesus, dili transparent, secret. Sa gabii, bawal kato. Labag kato sa batas. Na ilang gihold ang trial sa gabii, ilang gihold ang trial sa balay, sa kapangulong pari, dili sa ilahang korte. It was a secret trial, rush trial. Ikaduha, ganuman, kay, dili po to siya fair, kay tanawan pa lang nimo sa tres, dili sila tanaw nilang kang Hesus Kristo, gi-charge sa usa ka krimen, gi-akusa sa usa ka krimen, ug ilaha karon i-find out guilty ba or not. Ang ilaha is ato ning buhaton para mangita tag rason para patyon siya. So it was not a fair trial at all. Ikaduha, nakita nimo na ang ilaha untang i-guarantee sa tanan is dapat matagaan og chance para ma-defend iyahang kagulingon. Ug mabantayan nimo sa pagpaminaw nato sa atong passage karon. Ang ilarang gipaminaw is mga false witnesses. Wala nila gitagaan si Jesus o ang mga other witnesses na mulaban kang Jesus na makasulti. Walay panahon na gihatag para maminaw sila sa lain na witnesses na moingon, dili man na mao ang among nasabtan, dili man na mao among nadunggan, mo man ni among nailahan kang Jesus. Moto ang due process unta. Monta to ilahang proseso. Ikatulo, dapat walay maingnan guilty, walay ma-pronounce guilty unless naa ang pruweba, o importante kini sa ila, ang pruweba na dili lang sa usa ka tawo, kung dili duha to tulo. Ug makita nimo ni ang importansya sa witnesses sa ilahang sistema, kay ingon gud sila, dili ka pwede, ingon pa sa Deuteronomy 19, dili ka pwede ma-convict sa usa ka krimen kung dili na duha ka testigo. Pero, ana sad siya, dili lang pod basta-basta ang magtestigo. Ngano man, kay kung naay magtestigo, og dapat din na i-interrogate or interview or i-make sure na tinuod ang gisulti sa testigo. Ug kung makita na dili tinuod ang giingon sa testigo, kabo mo unsa ang parusa as according sa sa pulong sa Dios. Kung ikaw ni testigo against sa usa ka tao, ug ang krimen na imong gisumbong is para mamatay siya, para patyon siya. Kumingon ko, mo na yung gibuhat. Dapat patyon siya. Dapat pangutanon ko sa kaning mga Sanhedrin. Unsaon na mo magkabalo na tinuod na. Ingani. O kung makita nila na ako ang namakak, ang testigo, unsa to dapat ang parusa sa akong giakyusahan, mo'y buhaton sa ako. So kung patyon to dapat ang giakyusahan, ako karon ang patyon. Ingana sila ka strikto sa pagsigurado. Sigurado ka kung motestigo ka. Kay kung dili na tinuod ang imong isulti karon, ikaw among hukman sa kana na hukom. So bugat kini. Unya makita nimo unsa ka dautan ang nahitabo aning gabi una.
Kailangan nila ni mabuhat. Kaya nga naman, kani tanan na atong nabasa lang karon, fair, open trial, dapat matagaan og chance para ma-defend yang kagulingon. Dapat sa duha ka tatlo ka testigo ay ra madawat ang pronunciation of guilty ka. Ilaha kaning gi salikway. Ila kaning gi baylo sa sala. Wala kaninila gituman. Ang ilahang God-given responsibility, ilahang God-given command para ilahang maingnan si Jesus, patyon na kanamo. Ang ilang gibuhat karon is, makita na mo karon, balik ta sa Mateo 26:59. Kaning Sanhedrin, unsay lang intensyon, mangita lang og bakak. Mangita lang gid sila og bakak na testigo para magamit nila kang Jesus. Kaya unsay lang gusto, mangita rason para patyon nila si Jesus. This was a mock trial, mockery of a trial, mockery of justice, mockery of righteousness. When truth is rejected for a lie, unsay buhaton sa tao? Ang bakak, mas mahimo pag mas gustuhin, mas preferable kaysa kamatuoran. And so, ang ilang gipaminaw, ang ilang gipangtawag ng mga testigo, puro lutong Macau, puro bakakon. Unsay ilang gibuhat sa mga bakakon, nabalaan man. Kay dili man magtugma ang mga storya. Tanaw, they were seeking false testimony, and later on, makita nimo sa verse, wala na ko nabutang, but walay magtugma. Kung usa, si testigo number 1 maingon, muni ako nabawaan, muni ako nadunggan. Testigo number 2, pagpangutanan nila, di man maghaom. Dili nila madawat. So, napamay-lain, daghan nilang gipatawag. Pero dili gyud nila wala gi duha or tulo ka tao na ilang testigo magtugma kay puro man bakak. And so, ikaduha na to makita dayon here is kung ang kamatuoran ibaylo na nimo para sa bakak. Makita na nimo imong ungodliness o unrighteousness. Makita nato dinhi. Ang sala is now seen as justifiable raman ni. Para man ni sa bansa. Para man ni sa ato ang kalinaw. Nakita nimo? Patyon nato ning usa ka tawo kaysa kita tanan madamay. So, unsay nakahitabo sa kasing-kasing og hunahuna sa tao? Galabag na. Og karon ang paghunahuna is, that makes sense. Kanong kita bitaw madamay, kita tanan sa Israel. Kay kung kanin si Jesus atong pasagdan, moabot pa lang ning mga Romans, ila pa lang tang bawian sa ato ang otoridad. Yayay na. Yabo na itong mga kaldero ani. Kapungutana ka sa atong kagulingon pod. Kung unsa atong mga rason na atong ginasulti sa atong kasing-kasing ug unahuna para makasala ta. Kung naana na kay ginabuhat na ungodliness, rebellion sa pulong or sa kamatuoran sa Dios. Kung naana kay musulod sa imong kasing-kasing na unrighteousness, imuha nang matrace back na ug makita sa imong ebidensya sa imong binuhatan na maski ang sala, mangita ka naglusot para imo lang mabuhat. They were supposed to be the Supreme Court. They were supposed to be the most righteous na tao na nag-alagad sa batas, na nag-alagad sa tao, na nag-alagad sa Diyos. Pero sila na mismo ang nangita o rason para makasala sila. Ikatulo, sa versikulo 60 o sa 61. Finally, naiduha na nisulti o pare-pareha. Ingon sila, nakadungog mi ni kaning tao, si Jesus, nakadungog mi na nisulti na siya na iyahang gubaon ang templo sa Diyos. Pero iyara rong i-rebuild in 3 days.
O kabalo mo para sa mga Hudeo ani na panahon, ang ilahang pagtanaw sa templo, ang ilahang pagtanaw sa ilang relihiyon is pare-pareha na sa ilang pagtanaw sa Dios or mas labaw pa na kung musulti ka kontra sa templo, musulti ka og kontra sa pari, ilahan na karon i-treat na mura ra gyapon kag nagsulti og batok sa Dios mismo. Pero kani mismo na testigo, gikan aning duha ka tao, giklaro ni Mark na wala gyapon na sila, dili gyapon sila pareha. Ka-contradict gyapon sila. Meaning, kung ebidensya lang, dili ni unta pwede madawat gyapon as ebidensya para hukman si Dios sa kamatayan, si Jesus sa kamatayan. Kay kaning duha ka witnesses ni niingon aning nadunggan nila si Jesus, wala gyapon nagtugma ilahang storya. Pero nakakita na sila karon og rason. Hala, bastos na yung gingon nisulti ka og something against the temple. Mortal sin. Pwede na ni. Ilahan na ni karon gisalikway. Ilahan na ni karon bahala na, wala na sila nagkatugma. Basta seryoso naman ni na akusasyon. Pwede na ni. Pero tanawa gali na, kung ang kamatuoran imo ka na karong isalikway para sa bakak, ang kamatuoran mismo imong lahig sabot. Makabantay ka sa katao, nibasag Biblia, pero lahion niyag sabot. Mukot og versikulo, memorize kayo, pero baliktad or baliktod ang pagsabot na murag para na sa iyang benepisyo na dili na noon sa Dios. Ang iyahan na noon ning kamatuoran, dili na ni kamatuoran sa Dios. Ngano man, mo na mahitabo sa usa ka daotan na kasing-kasing na mo salikway sa kamatuoran sa Dios kay gusto siya og lain. So ang pagsabot ni ani balik ta sa giingon ani ni Jesus. Naani siya sa Juan 2:19. Ingon si Jesus dito mismo, destroy this temple, ug nakabantay mo, dili I will destroy this temple, kung dili hagit kani sa iyang kastorya. Ingon siya, destroy this temple. Ingon din siya, in 3 days, ako ning himuon balik, ako ipatukod balik. Ug ang kinsa man niyang kastorya, notice nimo, Jesus did not say, I will destroy this temple. You notice what they said? Nakadungog mi, na ingon siya, na I will destroy this temple. Ilang kilahi, ilang kitwist ang kamatuoran. Bukot sila, niingon si Jesus, destroy this temple, pero ilang dungagan, ilang usbon ang sabot. Ikaduha, tubag man ni Jesus, ang konteksto lugar ani is, nitubag siya kay sa Juan 2:18, 19 man no? Gipangutana man si Jesus. Ug adumdum mo ani na storya, mo ni sa panahon nag-drive out ni Jesus, gi-cleansing ni Jesus ang templo sa kaning mga daotan na tao na nag-set up og mga pamaligya, kaning mga gihimo nilag bastos, gihimo nilag negosyo, gihimo nila og ang pari mismo na kickback ato. No, daotan kayo na practice karon so sulod mismo sa templo, gilimpyuhan ni Dios giyang gipanghawa. Komprontar siya sa mga leader, unsa man imong otoridad, unsa man imong rason na imo ning gibuhat. Ug mo ni ang tubag niya. They were asking the question, unsa man imong milagro or pruweba, Jesus, para imo ning nabuhat? Mo ni ang tubag ni Jesus. Gubaan ning templo, in 3 days, ako ning ibalik. Pero nakita ninyo mo mismo, ang response sa mga leaders, sa mga liderato ani na panahon, na maski sila sa ilahang pag-response sa tubag ni Dios, ni Jesus, dili niingon si Jesus, I will destroy this temple. Kita nimo? Ang ilahang response mismo, wala sila ni palag sa ingon ni Jesus, I will destroy this temple. Kaya wala man niyang isulti. Ang iyamang ingon, pagpangutana sa iya, sige, gubaan ng templo. Pero in 3 days, I will build it again. Ni-respond sila sa, in 3 days,
Even though sayop ka pa nilang pagsabot, no? Ingon sila, uy, saka, 3 days imo ma-rebuild? 46 years na imo ni paghimo, doy, ikaw Rosa, di na nimo posible na, oy. Kita nimo, ang ilahang gipalagan is, in 3 days, I will build it again. Dili, destroy this temple, I will. Kay kung nisulti ba si Jesus ato, lahi ang ilahang response. So mismo ani na panahon, ang pagsabot sa nakadungog is, hagit sa ilaha ang destroy this temple and I will build it again. Now, second, or a third, is, ang pag-explikar dayon sa pulong sa Diyos. Giklaro pag yun. Dili, ang pasabot ni Jesus, ang physical na building. Kung dili, ingon siya, iyahang lawas. Pero dahil ito makita, no, ang tao na mulahi og sabot, dili na tungod kay wala sa or lisod sabton, iyahang kasing-kasing dautan, na lahion niya og sabot ang iyang madunggan. Lahion niya og sabot ang iyang mabasa, para kung aha siya gusto mo simba. Kung kinsa iyang gusto ginasimba. Ug matrace nimo somewhere down the line ang ungodliness niya, ang unrighteousness niya, ug ang iyahang idol. Pero there's one more thing that's very wonderful here that you should know. Because later on, Jesus did pronounce judgment sa temple. But again, He did not say, I will destroy this temple. He prophesied, this temple will be destroyed. So duha ni siya ka lalom na meaning. Una, ingon si Jesus, tungod sa inyong gibuhat, inyong binuhatan diri sa sulod sa templo, ang inyong kasing-kasing na pagsimba og mga Diyos-Diyos, this temple will be destroyed. Dili si Jesus mismo ang mabuhat ana, pero may tabo na siya. Ikaduha na imong masabtan dinhi is ang templo karon, ang pasabot ni Hesukristo. Unsa yang giingon? In Matthew 12:6, I tell you something, yan ang kinatutuluan ng iyang mga tinun-an. Something greater than the temple is here. What is He saying? Siyang pasabot din ha. Dili na tamo simba sa Diyos, pinaagi sa usa ka struktura na building. A time will come, ingon si Hesukristo, na niabot na ang simbahon o ang atong pagsimba sa Diyos, muagi na kang Hesukristo. Kay siya naman mismo ang templo. And the people of God today doesn't worship Him here in this building. We worship Jesus Christ. We gather here. No? Pero atong pagsimba is in spirit and in truth. Now, when all these false accusations, when all this mockery of a trial was happening by these wicked, rebellious, idolatrous people, unsa may gibuhat ni Jesus? Ug dana ta mo ipakita ug i-bring forth attention sa iyahang silence. Naghilom ra siya. Versikulo 62, maski tanan na nagsumbong, maski katong duha ka tawo na niingon, I will destroy this temple. Grabe ka, dako na bakak. Unsa man ang reaksyon sa pari, sa pangulong pari? Nakatindog na lang siya. Unsa man? Di ka ba ka mo tingog? Tingog niya ba? Unsa man may imong ikasulti sa kaning mga testigo against you? Kaya nga naman, naghilom raman siya. O ikaduha, makita na po nimo sa 63. Nagpabilin siya o hilom. Og diha siguro gyud ako makita na nagkapangutanan ako ba recently siya. Dave, gyud sa nimo na sa tanan kakahitabo sa simbahan how do you keep, anchor yourself? Og sa akong pagunahon na later on sa ko, because I have this God. We have Jesus who can remain silent,
who can be at peace, naagyapon siya humility, meekness, even sa grabe na sala na nabuhat sa iya, grabe na problema sa kinabuhi iyang yagtubang, mo ka na nga ito ang ginasimba na Diyos. Danha ka mangita og peace. Danha ka mangita karon og example kung ikaw na mismo nagatubang aning mga dautan ng mga tao og hukman ka og mga bakak. Himuhimuan ka og storya. But then, gibuhat karon sa Pangulong Pari is giusab niya karon iyahang strategy. Marama man po di siya si Cayapas. If you remember a few months ago, nag-ingon kami, dili ni siya, political genius ni siya. Iyahang gi-change. Kaya wala may ga-work. Di ba? Ang mga testigo, puro man palpak. So iya karon gihagit si Jesucristo. Mismo sa iyahang karakter. Kinsa siya. Ug kabalo ang pari man ani. If you are the Christ, kung ikaw ang si Kristo, ingni kami. Sorry. Ang tubag ni Jesucristo is ganano daw, dili sila mutuo, dili pa ta, is, ingon siya, Lucas 22:67 and 68. The reason why naghilom usa ka reason na naghilom si Jesus. Ingon siya, kay kung ingnan ta mo, dili mangyapon mo mutuo. Kung muingon ko sa kamatuoran, dili gyapon nimo paminawon. Dili gyapon nimo tuhuan. Ngano man, kung ang usa ka tao, yahan ang gisalikway ang kamatuoran para sa bakak. Remember, tungod man na sa iyang ginasimba na Diyos, na siyang kasing-kasing na dautan, na rebelde, dili na siya willing para makorek pa siya sa kamatuoran. Makig-debate, oo. Makig-argue, oo, makiglalis. Pero wala na siya, dili na siya open para makorek siya sa kamatuoran. Ang iyahang gusto lang na sabot iyahang paminawon. So ang ilahang pagpangutana ani kaning trial na to find out whether Jesus is guilty or innocent, wala. Para sa ila, guilty na si Jesus. Para sa ila, gusto na mo kanapat yun. Nangita lang may grason para dili may makuan sa publiko. Masinglan. Nangita lang may ograson na patyon ka. Nangita lang may grason karon na kontrahon ka. Nangita lang may grason karon na buslutan te ka. That is that heart. So when katunan niya akong connection, nag-change tactics si pare, ingon siya, sige daw, isugo kita. I command you by the living God. Ingna kami kung ikaw ba si Kristo, ang anak sa Diyos. Ug ang tubag ni Jesus, oo, ikaw na mismo nag-ingon. But that is a wonderful thing. Kay klaro kay na sa Mark, na-ingon siya, yes. Pero diri sa Matthew, babantayan nimo kanina papaagi pagsulti, gitubag niya si Judas. Si Judas nangutana, Lord, ako ba imong pasabot na mo traidor nimo? Unsay gitubag ni Jesus? Pare-pareha ni, di ba? Ikaw na mismo nag-ingon. Unsa man ang pasabot na pod ni Jesus ani? Ikaw na mismo ang nag-ingon. Ang iyahang pasabot ani pag-ingon is this, simple lang. Sakto imong gisulti. Kristo ko, ako si Jesus Christ. Ako ang anak sa Diyos. Ilang pasabot sa Christ, Mesias, di ba? Pero ingon si Yesu Kristo, sakto imong gisulti, pero ang imuhang pagsabot, imong pagsabot sa Kristo, imong pagsabot sa Mesias, dili mao. Dili na mao ang akong pasabot. In other words, you could say it like this. Oo, sakto na. Ako ang si Kristo, ako ang anak sa Diyos.
Pero I don't mean by what you mean. Dili na mao akong pasabot. Ilahang pasabot sa Mesayas unsa? Mo save sa ilahang oppression sa Rome. Meaning, it was a political Messiah, a political Savior. They wanted a better life. They wanted na mausab ang ilahang kinabuhi sa ilang kahimtang ug si Kristo ang mubuhat ana ang Messiah. Mo man daw ang promise sa Messiah. Mo nang dili nila dawaton si Jesus Christ kay Jesus Christ tells them the kingdom of heaven, not dili karon para sa ilaha. And nakita din mo ang reaction when ang pari nakadungog sa tubag ni Jesucristo. Ang reaction is dili bitaw, hala, mo din na ang kamatuoran. Sorry ha, among nadala pa din we'll let you go. You're innocent. No. Unsay reaction? Ang kamatuoran naggikan na karon sa baba mismo ni Jesus. Ang iyahang reaction is, blasphemy ka na. Imagine that. You tell the Creator. You say to the Word, the living God, you blasphemer. Blasphemy. Yapang gigisi ang yang robe. And kabalo ka, grabe na ang meaning sa yung robe. Ingon siya, blasphemy. And pangutanan siya, kanong nagyud mo. Meaning, dili na ta kailangan og testigo, naana, o kabalo ba mo sa ilang balaod. Dili, pwede, na ingon ka guilty ang usa ka tao, gikan lang sa usa ka, mismo sa iya, sa kana na tao niniingon. You have to prove it by multiple witnesses. Maski kani iyang pag-ingon, blasphemy, illegal kani. Unrighteous kani. Pero nakita mo na suko kaysa kayang response, yang kasabot man siya. So again, dili ni tungod ignorante, dili ni tungod kay wala nakasabot, nakasabot. Nakabalo. Pero ang iyang reaction is, dili ko ana, di ko ganahan ana, blasphemy ka na. And blasphemy means, ikaw, imong gi-insulto ang Diyos, imong gi-atake ang Diyos. And unsay nakita nato dayon katudayon, ilahang gikulata, ilahang gibastos, ilahang gi torture si Jesucristo. Ilang gibugal-bugalan. Pero let me just end with this. Kay dili lang man to mao ang gisulti ni Jesus na you have said so. Naman siya gisulti padayon. Because if we end with that verse 68, where niingon diha, gikulatan nila si Jesus, no? Every time that ang kamatuoran isalikway para sa bakak, tinuod yun na naagi mga abusar, naagi grabe na sala na mabuhat sa tao, sa kapwa-tao. But you see here that when Jesus said, you have said so, nipadayon siya. Ingon siya. Pero, ingnan, ingnan tamo. From now on, sukad karon. O kani siya, plural ni, kamotanan. Dili lang na you ha, na singular. This is plural. Kamotanan, makakita. Imagine that. Ang Sanhedrin, naglingkod sila atubangan kang Jesus. Si Jesus ang nagtindog sa ilang atubangan. Si Jesus ang ilahang ginahukman. Si Jesus was put in a trial. They wanted to put Jesus in a trial. Si Jesus is guilty. They were trying to beat, murag sila ang nay otoridad. Pero kabalo mo, this meek, humble Christ, the Son of God, niingon, I tell you, you will all see. Unsa ba ang ilang makita? Guaranteed ni sa usa ka kitaas-taasan na Diyos. Number 1, ingon siya, the Son of Man
No notice, gi-change niya, dili siya niingon Messiah lang, but iyahang, again, gikuha ang iyahang title, this is the title of a Messiah as well, the Son of Man. The title of humility. You will see the Son of Man. Inyo kung hukman karon sa kamatayan, you will see me again. You will see the Son of Man, ug ingon pa diha sa title na nagamit ana sa sa Daniel, ingon sa Daniel City, 13 taman 14, I saw the night visions. Nakita nako ang clouds of heaven. Ug naa dito ang Son of Man. Ug niabot ang Ancient of Days. Ug was presented before him. And to him gihatag ang dominion, gihatag ang glory, gihatag ang kingharian sa tanan katauhan, sa tanan nasod, sa tanan lengguwahe, should serve the Son of Man. Ug ang iyahang kingdom, iyahang dominion, everlasting. Ang iyang ingon, you will see. Abi nimo Misayas para diri lang sa Israel, para mo save lang og local, you will see the eternal kingdom of the Son of Man. You will see the glory of the Son of Man. Ug wala lang na, ingon din siya, seated with power. Siya ang nagbarog aning kay Biuna. Sila ang naglingkod aning kay Biuna. Ug maka-remember mo permino, ang hari man ang naglingkod, maminaw sa mga ug maghukom. Ang atong hari dinhi si Son of Man, siya ang nagtindog, siya ang gihukman aning kay Biuna, pero ingon siya, you will see. You will see that I will be the one seated. I will be the one to judge you. Matthew 25:31, he said that. When the Son of Man comes in His glory, o ang tanan, anghel, kuyog na niya, you will see na naglingkod na siya sa iyang glorious throne, and He will judge na dayon. He will be the judge. Unsa pa man, iyang gisulti, the right hand of power finally coming on the clouds of heaven. You seek to kill me, and I will die because I lay my life down willingly. Dili kamo ang nagpatay nako. Ako ang nagtugot na patyon ko ninyo. Misyon ko kini. Pero mobalik ko. You will see. That is, that even though in this world, truth, and many times, ang kamatuoran, mabaylo sa bakak, ug madamage, ug atakihon yun, ug there will be great sin done upon you as has been done upon our Savior. Pero dili ta mo give up og hope. Because our God, the Son of Man, the Christ, the Son of God, has said, one day, all will see. And tanan mga sala, mahukman, o ang tanan na mga mali, maayos. Magampo kita. Ginoo, salamat Lord sa imong pulong. Salamat Lord kay even sa kaning pinaka-ngit-ngit na panahon na ikaw gitraidor, ikaw ginabutang sa usa ka mockery of a trial, puro bakak ang gi-accusar sa imuha, para lang sa kaning gustuhan sa mga daotang tao, makuha nila ilang gusto, na patyon ka. But kana, Lord, even sa kani, puro ang nahitabo according to your sovereign plan. To your plan to save us, kami mismo karon na nakadungog ani, sa amuang kagulingong sala. Dili kami inosente ani, Lord, kay kami mismo guilty aning pagsalikway sa kamatuoran, para sa bakak. Pero nagpasalamat kami tungod sa imong gi-accomplishar aning gabi una, wala nimo
giundang ang imong misyon. Kuro imog yung gi-see through to the end. And tungod ani, Lord, na kaming si Hesukristo ang makabarog para sa amoa kung imo naming hukman na dili na amo ang karong binuhatan na maayo kay wala man gyud mi binuhatang maayo sa imong atubangan kung dili ang imong kamatarungan, ang imong sinlessness, ang imong meekness ani even ani na point sa imong life. I pray, Lord, na sa among mga kauban dinhi na nagatubang og similar circumstance, sila naa sa paligid sa grabe na injustice. Sila nadamay og naa karon mismo involved sa usa ka grabe na unrighteous leaders, mga leaders na dapat mo ni ang ilahang gi-command sa ilaha pero dili ilang buhaton, and there's great damage that has been done. I pray, Lord, na even sa amoa sa tanan dinhi na kung unsa man na siya na liderato, kung unsa man na siya na nakahimtang tungod ani na pulong nimo, mabigyan sila og pag-asa og anchor during times like this. Amo ning giampo sa pangalan ni Jesus. Amen.